Higala. Niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Dunay magkadayon, dunay dili. Pait lang inyong sugilanon ni Luis kay di man mo magkadayon. Pero may gisulti siya na ako. Unsa man na? Kung may mamatay, dunay mabuhi. Ha? Oh, ikaw nagigbuot ni pasabot ba nga mabuhi? Mabuhi yung kay patay naman si Claudia. Ug si Luis, di ba? Nanding, unsa man ni naa sa ubos sa pangpang? Hain ba? Kanagod! Hala! Hala bay! May nabuhi! Ding! Ding! Ang busay ka na nag-agas sa ubos, di ba? Busay ka na, Ding! Mugid ba yung tinay? Busay ka na! Nabuhi ang busay! May mamatay. May mabuhi. Mao ka na ipasabot ni Luis, Ding. Nga mamatay man siya, pero mabuhi ang busay. Tingin ko siya noon na ni mo, ha? Dali, panglugsong ka sa ubos. Sa may busay! Uy, bay! Bay! Uy, bay, tinay ako! Hihinay lang, bay! Ay, maligid yung taon ko, bay! Maligid Ang among busay. Bay! Ang among busay ni Luis. Nabuhi ang among busay. May tubig di kinakaraang busay. Nabuhi ang among busay ni Luis. Nabuhi yun. Bay! Liso ko ginawa, bay. Suga na mong bidagan, bay, mong dinis ubos, bay. Ding! Tanawa! Nabuhi ko na nga among busay ni Luis. Anong taong sulti ka na, bay? Ngayon ang busay ni Luis. Ha? Nga, lain may tagiyan ng yuta din eh. Basta, amo di busay ni Luis. Anime din ni Manuroy. Labi na sa gabi eh. Dagang aninipot ang nag-ahoya. Wa mabuhi ang kahoy. Bay, kuan bay ba? Ayaw na nagipanulti sa uban ng imong gisulti nako, ha? Kay maansab kag lagbuang ana. Pero tinuod ang akong isulti, Ding. Mao ni ang musuruyanan ni Luis sa unang panahon. Tuan na sab. Mao ni Ding. Nagkiskul na sa kagtaon ng panahon. Bay, dili ta magdugay din eh. Kay ang langog nga taguanan nilang Claudia. Narabas kailan sa busay. Ang langob. Ay, bay dinay! Ay! Asa naman sa kapaingon? Ay! Unang namati na ko ay. Ito na paingon sa baba sa langob. Taguanan ni Claudia Ubila. Agoy! Bay! Bay! Tinay! Ay, pabanalong bay! Ay, pagdula ng baba sa langob kay basing naadiya sila si Claudia! Sila si Claudia naadiya! Di aragay ko kagutom sa baba sa langob bay, ha? Ayaw gyud magsuod, bay! Hoy, pasing! Oh. Hain si Nanding. Uy, Mirna, nayabag naman kag sunod-sunod anang imong anak. Uy, nagbinag-o man ka? Tungod kay daghan akong nabati ang istorya bahin ng apo mo. Nakauyab man ko no nag-ungo. Ug naghasi ang ungo dinhi sa atong dapit. Hoy, Mirna, ayaw pamati ang mga istoryas mga marites ining atong dapit. Uy, dili may mga ungo. Og labaw nang wa maungo ang akong apo. Badi ha, oy. Kisay na sayod. Ngano man kuno be? Nganong di man na mobuwag ang akong anak ni Tinay be? Nganong magsige man nagsunod-sunod si Nanding kang Tinay? Ha, ngano? Doon na gyud nay gahom sa ungong imong apo. Ay, naunsa man ka. Makig-away naman sa kanako. Nahilom naman unta ka sa imong pagkamarites. Karon no, may balik na sab ka. Diha! Nanding! Gawas diha sa bay nga tisa! Awara ni si... Nanding! Sige, sige. Oo, sa balong yung abahin. Sila si Tinay ug Nanding. Unsa? Nag-unsa man sila diha sa luyo nga pangpang mana diha? Nalakaw to siya. Yung pagbantay lang nga dili ka mahagbong pangpang. Bay! Bay! Salamat ako nga wa gyud kamusod ang lango, bay. Nga imong giatubang. Kung patay naman gani si Luis, kinahanglan mabuhi siya, Nanding. Sa? Yabag ni gani mo gugma, bay? Ang akong dugo ang makapabuhi pagbalik ni Luis, Nanding. Busa pangitaon ko si Luis. Sa? Kinahanglan makitaan ko ang pating lawas ni Luis, Nanding. Bay. Binuang naman ang planuha, bay. Ayaw taon buhi ka si Luis, bay. Kay mabuhi sa po niya si Claudia. Pero dili mahimong magkabuwag ni si Luis, Nanding. Mahal na ko siya. Ayaw ka bala ka. Siya lang ang buhion ko. Ha? Uy, bay, murag. Di magig ka mo si Luis ang bagay, bay. Kay normal magang tao. Samtang siya, ungo. Pero may gipanumpaan mi, Nanding, na mag-inunungay mi. Okay, ako man ang buhi. Ako ang maningkamot ng mabuhi ko si Luis pinaagi sa kong dugo. Sama sa una niyang paghigmata. Sa? Diya lang ka, ha? Bay! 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 Ayaw to ang pagsunis lang mo, bay! Ayaw yung pagkitang problema, bay! Bay, pangitangin ko si mong lola ni, bay! Bay! Gawa siya, bay! Bay! Noon saan sila susunod lang mo? Bay, kurulom sa akong tuhod. Yay, kubaan sa kumayo. Kubaan ko magtanaw gining babas lang mo, bay! Bay! Di gyud taon ko musudi, ha! Bay! Tubag ka taon ko, bay! Kuy, wala ang kitsa mo tubagay. Sino ka niya sa sus lang mo? Ay, hinahinay lang ko. Ako lang kung nasisikal ko dyan, ano? Patay yun, bay, tinay. Bay! Hinay lang ko. Bay, tubag ka taon ko, bay! Bay! Ngit-ngit na kayo sa unahan. Tinira ko tumang kaya gikan sa papa sa langob. Bay, tinay! Ah, di ara ko diri, bay! Ay, salamat! Ay. Salamat nang wa ko mulahos dito sa ngit-ngit, bay. Nagkinahanglan kog flashlight. Unsa? Musod di ka niya, sud, ha? O lagiting, musod ko. Kinahanglan matultulan ko ang nahimutangan ni Luis o Claudia. Unsa man, nakay puspuro diha. Naraman, pero... Ambi, maghimo ko so. Wa man lagi dinhis Nanding og Tinay. Ah, ubasin ng lugsong tos ubos. Boy, mag-unsa man sa sila sa ubos? Ang busay. Natubigan na ang busay. Hala, tuod. Ang patay nga busay nabuhi pagbalik. Gautan kining tilimadon. Nasayop ka, pasing. Oh? Maayong tilimadon ang pagtumod og balik sa naubsang busay. O kung sa man sab kuno ang timailan, ha? Kinabuhi. Katumanan sa mga damgo. Ay, kakinsang damgo? Ang nahigugma og maayo sa busay. Si Tinay? Si Christina. Luis! Luis! Bay, murag wa mi gyud Luis dinhi. Luis, saan ka? Pasaylo ako. Pero dili ko muhunong sa pagpangita ni mo, Luis. Bay, hunong! Hunong! Pasantin ko, ding. Kung nahadlok kang mapadayon ko sa unahan, balik na lang sa akin. Mama, nagbitay sa imong tukon, bay. Bibitin! Ay! Bibitin! Mga bitin! Ay! Dagan sa bitin! Dagan! Tinay! Dagan! Wala din si Luis! Mamatay na ko! Mamatay na ko! Kakuya po na ko! Oh my God! Jesus! Oh! Ay! Ah! Ay! Ay! Diin ka, Nanding. Diin ka. Agay, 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 kutasan pa ko, ma. Ano, ma? Kutas pa kay ko. Imo pa sa kong kuslit og mayo. Agay, agay, ma, agay, ma, agay, ma. Dagan kang dako. Agay, ma. Da, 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 da. Dami na! Agay, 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 tama, eh. Nanding! Ako'y nagdaniya dito sa langob sa may busay nang! Ay, ikaw di ay ang nanintal sa akong anak. Wa man ako siya bugsag danang. Dali, dali. Agay, dali, agay, ma. dali, Nanding, Agay, ma. mamauli. Kukusa ko, kukusa ko. Ay, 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 ay. Papoy, kukusa ko. Inay, La? paminaw ragod. Ayaw na yun padool niya atong Nanding ha. Kay naghinilas na sa niyang inahang tiguang. Usa man dapita. Ngit-ngit. Dapita! Tabangi kami ni Luis. Si Claudia karon. Claudia! Hain ka mo si Luis! Diara kami. Oh, lungon. Lungon ka na na sa ilawom sa kakahuyan. Naamo sa ilawom sa lungon. Christina! Ayaw pagduol sa lungon! Luis! Luis! Naamo sa suot sa lungon! Pagmata, Christina! Ayaw pagduol sa lungon! Ayaw!